O anak, ganong mo na magkakailakon. Unsa may problema nimo? Kuan man good ma, giulit ko sa akong mga classmate. Ha? Pag-iulit ka nga naman. Unsa man nag-ingon sa imo? Ingon sila mga di na lang daw ko apilon sa Christmas party kay wala man daw ko'y kuan amot, wala man ko'y handa. O di na mahimo oy. Di man na maayo. Christmas party karon so dapat inatagay ta. Dili ta magunaw na og na ay ikabaylo nimo. Diba ang Pasko love and share man? Bitaw ma, meron man na ilang giulit sa ako ma. Di na lang ko mo apil og kuan ma oy, Christmas party. Anak. Ay. Ikaw, Dodong. Ganong, mo naman po kag nag-uli na. Kuan man good ma, ako pod ma. Giinan po ko sa akong mga classmate nga. Di na lang daw ko mo apil og Christmas party kay wa daw ko'y amot. Unya, wa po ko'y dalon nga maisnak-isnak. Mao nag-istorya si mga classmate. Uma. Mga anak, pasaylo ako ninyo ha. Karong panahon na, grabe kayo kalisod. O anak, antos lang sa amo ha. Pwede man nga, ayaw nila sa amo pag-apil og party karong iga. Ay, bitaw. Maayon na. Ayaw na sana sila papila karon kay gabi man ta kalisod. So, pondo-pondo lang sa amo din sa bahay, Dodong, Inday. Sige lo, di na lang may mo apil og Christmas party. Sige lo, di na lang Milo. Sunod na lang may mo apil og Christmas party. Saan man nga, lisod mo kayo ta karon. Mga anak, salamat sa iyong pagsabot na ako ha. Sige lang, sunod, manikamot ko nga. Mag-apil na mo sa party. Sa ilo ko niyo mga anak. Okay rin na maoy, wala'y problema sa amo ni kuya. Bitaw ma, wala'y problema ma'am. Ang importante nga, imsok atong panglawas. Oy, sakto gid ka na. Sige lamang apo. Maningkamot po si Lolo sunod na para makaapil mag-party. Salamat kayo, Lo. Salamat, Lo. Imo mig tabangan, Lo. Uy, nagunsa man mo din eh. Ganong magsentimental yung mga naong. Ay, ang imong mga anak ba? Dili na sila papilog Christmas party kay saan man ka o aman ta ikatag og para pampalit ng snack. Nga ba? O niya. Bawal na nga. Di makadag snack kong mapilog party. Ay, saan man nga. Maaman na lang ikasabutan. Wala tayo may muna na. Ako ang bus ng giinan ka. Sa sunod na lang. Dudong. Inday. Sa sunod na lang mo apil party ha. O pasaylo amin nga. O amin nakatag sa inyong pang-is na karon. Tungod kay gabi kay takalisod. Okay na pa. Wala problema pa. Bitaw pa. Okay naman na pa, uy. Ang importante nga, buo atong pamilya.
Mga anak, salamat sa iyong pagsabot ha. Nagkanyo kayong salamat. Hi guys. Shout out sa tanang Bisaya na no. Tubok Pilipinas, sa Luzon, Visayas ug Mindanao. Shout out sa atong mga OFW nga mga trabante da ano, mga trabante sa Luzon, Visayas ug Mindanao, mga Bisaya to diya. Shout out yung tanan mga kapamilya, kapuso, kapatid. Shout out yung tanan og advance Merry Christmas. God bless us all.